Maayong buntag, mga higala. So welcome sa atong intro episode sa atong podcast nga Outlook, o sa Binisaya pa, panglantaw. Also means point of view or perspective. So atong personal nga opinion and experiences sa mga panghitabo sa kagahapon, karon ug sa umaabot. So ang purpose sa atong podcast nga makapaambit sa atong mga personal nga kasinatian, isip anak o ginikanan, pagkaigsuon o amigo, uyab o pagkabana, pagka-estudyante o magtutudlo, pagka mag-uuma o trabahante, o isip sakop sa usa ka pamilya o komunidad.